trials and storms, we stand strong in His presence, where we belong. A royal priesthood, His light we bear, guiding the lost with love and care. We are His people, chosen and free. Kingdom of peace, His power we see. His word is our shield, His love is our guide. In His holy kingdom, we forever reside. Kingdom of grace, we raise your with hearts of worship, forever proclaim. Holy and righteous, we stand in your praise. Kingdom of peace, we seek your in the kingdom of peace, we are made whole. Bound by your spirit, you heal every soul. We rise with your power, stand in your love, shine in your love. We walk in your light, kingdom of Mayong gabi, Luzon, Visayas ug Mindanao. Labi na gyud sa source of this divine wisdom, Supreme Divine Master Pope Junito G. Yabo ug sa iyang pamilya sa Mandanay. Mayong gabi. Ug di nato kalimtan ang atong igsoon didto sa Maryland, USA. Na mao si Cardinal Ambrosio Rizani ug sa itong kauban diha nga si Sister Gloria Uy. Ang dapit sa Kabuntagon, kaya lahi mag-oras ito, no? Ug dito po sa New Zealand, kay Brother Jimwell Rodriguez, kumusta diha igsoon? Dapit sa Kabuntagon diha. O dito po sa New Jersey, sa California, sa New York, o sa tanan, no? Sa Australia, sa tanang mga nasod nga maabot ato programa, labi na sa mga kaubanan, o sa tanang mga nagsubaybay niini, magayon ako kaninyo nga padayon sa inyong pag ambit sa mga kamaturan, pulong, gikan sa mga tudlo. Ang kini maghatag nato og kagawasan o kaluwasan. O sa atong mga kaubanan dili sa Pilipinas,
ito kalimtan ato igsuon dito sa Semirara Antique kay Bishop Arturo Amaba. Musta dia Bishop ug sa imong mga pamilya. Ito sa Baybay Leyte sa pamilya ni Brother Oscar Rodriguez, amahan ni Jimbel. Musta dia ug sa imong mga pamilya. Ang dapit sa Gabion, sa Bukidnon, kay Arcel Reyna ug kay Rose Dipos. Itong duha ka sisters dito. Kumusta og mayong dapit sa Gabion. Ito sa Samal, sa Davao, ang pamilya ni Master dito sa Camp 19, sa balay ni Mongcado, kay General Hilario Camino Mongcado. Ang dapit sa Gabion, dito po sa Mulabi, sa mga Olivar family, Bishop David Olivar, sa iyong pamilya, dito po sa San Pablo. So ni Master, musta dia, dapit sa Gabion. O sa tanan, mga kaubanan akong cardinals, mga bishop, mga brothers and sisters, sa gingharian sa mga saserdote, mayang gabi, o mayang pagpaminaw, mayang pagtanaw sa itong programa karon. Padayon kita. O kini ang ato ang pagyabo sa kamatuoran sa kahanginan. Ilagi na ning live program sa Facebook. Ito po ninyo upload sa YouTube. So ako nga, ang ito gibuhat, aron nga kining kaalama nga maoy nag-iisa, no? Ang kanta nag-iisa mao gayud ni ang usa ka kamatuoran nga sangyaw nga pinaagi sa diktasyon sa balang espiritu ngadto sa mahal magtudlo. Mao kining kaalam karon nga mga banhaw sa mga katawhan nga nagalakaw sa kangitngit. Makaingon tag kangitngit tungod kay ang dili pagkasayon sa kamatuoran labi na sa plano gikan sa hunahuna sa Ginoo nga nada sa balang kasulatan mao kanay mahimong makapangitngit sa mga tawo tungod kay dili sila masayod kung uno sa gayod ang kamatuoran niining tanan labi na gyud sa atong kaluwasan. Mao nga sumala sa Juan 16:13 moabot ang espiritu sa kamatuoran. Mao nga moabutay dili ni siya konektado sa bisag unsa nga mga simbahan gikan sa kaniadto. No, kani nga espiritu sa kamatuoran muguwa ni siya. Sumala sa tagna nga moabot ang espiritu sa kamatuoran sa Juan 16:13 nga sige nga itong ginabasa. Kani siya magasulti sumala base no, siya magasulti sa butang sa tibuok kamatuoran nga kini iyang madungog gikan sa amahan. Mauna nga ang kamatuoran dili pinaagi o pag-eskwela sa theology sa mga universidad, dili paagi og experience sa pagsangyaw sa laing klase sa mga simbahan, dili makuha nato pinaagi sa tuwa nga pagpaningkamot og basa sa balang kasulatan, dili nato makuha diya ang espiritu sa kamatuoran. Nga naman, siya magasulti sumala sa iyang madungog. Ato nang basahon para duga nga review na lang po sa atong mga viewers o atong tanan. Ang Juan 16:13 mao kaniya nakasulat aron nga perminti natong mabutang sa tong nahuna nga aduna gi magawa nga spirit of truth nga kanisya magasulti sa mga butang nga iyang nadungog tungod sa atong gipangita karon nga kaluwasan. So mo ni ato ang studihan pag-ayo makigsunan aron kita makakaplag niini. Kaya kamatuoran maghatag nato og kagawasan o kaluwasan. Mala gisulat sa Juan 16:13 nagingon. Inigabot sa espiritu sa kamatuoran kini siya mao ang magatultol kaninyo ngadto sa tibuok nga kamatuoran. So atong balikan igsoon magatultol kaninyo ngadto sa tibuok nga kamatuoran. Kay siya dili magasulti sa iyang kinaugalingong pagbulutan, inunuwa ang iyang madungog, mao ang iyang igasulti, ug ang butang nga umalabot, iyang igatug-an kaninyo. Mao na nga ang espiritu sa kamatuoran, magasulti siya sumala sa iyang madungog. O isulti niya ngadto ang tibuok nga kamatuoran. So, makadungog siya sa lakton nga pagasulti, ini siya adunay dalunggan. Kay makadungog man siya sa diktasyon sa
espiritu amo ang Dios. No, ato pa nang gibasa sa kanadto nga ang Dios makagisulti sa damgo ug sa mga panan-awon. Muna ang mga propeta, mga atong mabasa sa walang kasulatan kana ilahang mga prophecy, most of that are dreams and vision. Pakita sa Ginoo. So muna ang Ginoo makagistorya pinagi sa damgo ug sa mga panan-awon ug isulat dayon sa mga propeta. Muna ang pagkabugna sa pagkamugso sa balaang kasulatan pinagi kana sa diktasyon sa balaang espiritu. Dito pa na kang Moises nga Dios dito nagdikta kang Moises unsa iyahang isulat. Mao na nga nasayon si Moises sa history sa pagkatukod sa kalibutan tungod kay ang Dios nga creator nga Holy Spirit, God Father, mao man ang magdikta sa tao aron mahibalo ang tao kung unsay tinuod nga panghitabo sa kaniadto o sa umalabo. Kay giplano naman daan sa Ginoo ang kalibutan kay aduna na may sukod sa mga kapanahunan sumala diya sa balaang kasulatan. Mao na nga ngatuan na po karon nga tun-an mga igsunan mao kaning gitawag og ani ato ang topic nga kasagaran sa mga simbahan niini dili mutuo dili mudawat. Ang ubang religion ani mutuo sila ug ilang gina preach sa ilang mga katauhan pero sa mga Christian medyo gamay ra nga mga pundok ang nituo niini. Kaya ang topic nato karon mao ang pamatuod gikan sa Biblia may tungod sa reincarnation. So mo ni ang topic karon mga igsunan nga agi ni controversial sa agi no. No gana ko naka imamat nga CFD nga yata kong gitawagan pinagi siyang live nga program. Mo lagi nga taas-taas po ito ang mga istorya o ganito sudod nga gayon anto nga gitagaan siya sa katong husay pinagis kalam sa malmutudlo mao gyapon bisan no klaro na kayo masabot na dili gid sila mudawat kay lang gusto litra por litra nga mabasa sa balaang kasulatan. Mao na kung yana atong nahuna litra por litra dili lang ta mutuo sulti ni Jesus nga kung masulat pa lang tanan sa balaang kasulatan. So wala nga dili masulat tanan. Unang dunay gitago ang Dios. Dunay tinago. Ang Dios nga creator mao ang nagbugna sa mga tinago. Mao na mga igsunan. Mao na nga kung ato yung sayron pag-ayo ang reincarnation mao kana ang pulong o mao kana ang word nga adunay pagbalik. Ato nang masaysa, ato nang mabasa niya sa history, sa science, sa research, o sa meaning anang reincarnation. So ang atong title niya is pamatuod. Ikan sa balaang kasulatan may tungod sa reincarnation. Dili ta mag-base og litra por litra. Kaya nga naman, doon na may basa diya sa Ecclesiastes 7:24. Ito naman yung gibasa sa niya, no? Balikon nga po. Nga, kadtong na mao. Halayo kayo og halom, kinsa man ang makatugkad niini. Mao na nga klaro kayo nga ang balaang kasulatan tugkarunon gayon. Halalom kayo og tugkarunon, sabtunon kayo. Muna nga dunay gi mga maghuhubad, interpreter nga ipadala ang Dios para ni ana. No, apan dili tanan nagasulti sa tinuod nga interpretation. Og gyapon sa Salmo magisunan doon na po mabasa nato sa Salmo 14:2 nga ang Dios si Jehovah o si Kristo nagsudong sukad sa ibabaw sa langit. Ang panahon balik ha. Sa Salmo 14:2 mo kaniyang mabasa. Si Jehovah nagsudong sukad sa langit sa ibabaw sa mga anak sa mga tao sa pagtanaw kung may usaba nga nakasabot nga nangita sa Dios. Mao nga ang balaang kasulatan, labi na kita nga nangita ta sa Ginoo. Kinahanglan gid siya og panabot, no? Sudong Ginoo kung may usaba nga nakasabot. So lisod kayo ang balaang kasulatan magisunan. Dili nga na kasayon. Dili nga na kasimple nga ato lang basahon sama sa gabasa ka og libro, dahil paghuman, okay na. Bisa pag nabasa nimo ng balaang kasulatan cover to cover sama sa ilang giingon nga mga pastor, mga pari hanitin ang kaigbasa ng Biblia kasi ginabasa nila pero ang pangutana karon
ang panabot nakuha pa nila. So diya ta sa panabot. Kaya pagbasa sa yun na bisa grade 1, elementary, no? High school, pwede yung basa sa balang kasulatan. Pero kanang panabot, amato sa Ginoo nga gisundong siya kung may usabang nga nakasabot, mo na ilisod. Kay ang gitahasan sa Ginoo nga magasulti sa tibuok nga kamatuoran kanimang espiritu sa kamatuoran nga makadungog. So tao ni siya kay makadungman. May dalunggan napoy mata, napoy ilong, napoy baba. Kaya usaw niya pagkadungog wala sa ilong ginhawa, no? Kaya usaw pa niya pagistorya sa tibuok kamatuoran, wala po siya baba, no? Mao na nga tao ni sa mga kaigsuonan. Mao na nga ato ang tagaan kining panabot karon kay aron nga ang mga tao nga gilabay-labay ra ning word nga reincarnation. Iawat na nga to nga dunay mahigmata. Nga naa day sa balang kasulatan, dunay day kasaysayan nga mapamatud-an may tungod anang reincarnation. Aron nga kita mismo dili ta mahimong maapil ang itawag nga nagalakaw sa kangit. Kay kanang dili ka mahibalo, kangit-ngit man na. Di ka masayod sa kamatuoran, kangit-ngit na. Sama ra na ang gitagaan ka og ansiranan sa usa ka maestra o maestro nga wala ka nakaagi og review, wala ka nakaagi sa mga topic o mao nga lesson, natabo nga di jud ka answer. Ngit-ngit gyud kayo, wa jud kay kalibutan. Nga na pod mga kaigsoon no. Mo na nga gano tong pagtagad aron nga binagid sa mga magsangyaw aron nga sila pod makasaksi sila diya sa balang kasulatan nga dunay ginahitabo diya nga paagi o proseso. Dunay ginahitabo diya nga atong mapamatud-an nga kana siya usa kana ka senaryo sa gitawag nga reincarnation. So mo na purpose atong pahayag karon mag-igsuonan ato ang pagpalanog o atong pagpadayag ni ini nga topiko may tungod sa pamatuod gikan sa Biblia sa reincarnation. Ang muna natong basahon nga mag-igsuonan dirita sa panagna. Adunay panagna ang Biblia nga adunay usa ka tawo nga ipadala sa dili pa ang dakong adlaw ni Jehova o ni Kristo. Dili ta manukad kay naa dinhi sa mao nga propesiya nagumikan ang mao nga panghitabo. Naa dinhi ug may masabta na to sa pag-utingkay na to o sa pagbasa na to sa kasaysayan nga makita o mabasa sa balang kasulatan. Atong basahon ang Malakyas. Sa Malakyas 4 bersikulo 5 ngadto sa 6. Mao kini ang nakasulat mga kaigsuonan. Adunay prophecy. Malakyas 4:5 ngadto sa 6. Mao kaniya nakasulat. Aniya karon akong ipadala kaninyo si Elias ang manalagna sa dili pa moabot ang dako ug makalilisan nga adlaw ni Jehova. O kana si Jehova, USBH religion na kana siya nga name refer na sa Dios atong ilisag Kristo. Aniya karon ako ipadala kaninyo si Elias ang manalagna sa dili pa moabot ang dako og makalilisan nga adlaw ni Jehova o adlaw ni Kristo. So ipadala daw si Elias, no? Ipadala si Elias ang manalagna means prophet sa dili pa moabot ang dako og makalilisan nga adlaw ni Kristo. Sa 6. Ug iyang pabalikon ang kasing-kasing sa mga amahan ngadto sa mga bata ug ang kasing-kasing sa mga bata ngadto sa ilang amahan. Tingali niya ako moanhi og samaran ko ang yuta pinaagi sa usa ka panghimaraw. So mao na ang iyang tahas. Mao na ang papel nga atong ang tukion karon. Kini siya mag-una sa dili pa moabot ang dako ug makalilisan nga adlaw ni Kristo. Kinsay mag-una? Mao si Elias. Ipadala siya sa dili pa moabot ang adlaw dakong adlaw sa Dios.
So kada nga prophecy mga igsunan, gisulat ni Malakyas, si Elias ang muuna o abot sa dili pa moabot ang adlaw ni Kristo. Mao na ang prophecy sa daang tugon. Nga gani sa kapanahunan na dito ni Panginoon Hesus Kristo, ang mga eskriba nagtamod niini. Ilang kay eskriba, ang mga saserdote, mga parisyo, dili sila ignorante o wala po nila kana wala pa nila ingon nga wala gituhuan. Kundi kana ila ginanggi bantayan sa kanunay. Nga naman, tungod kay atong mabasa sa balaang kasulatan, diya sa sulat sa San Mateo Kapitulo 17, versikulo 10. Dinhi na to masabot nga ang mga eskriba nakabantay sila niini. Ug mao kani ang sinyalis o timaan nga ilang gitamod, nga ilang gitiman-an sa kanunay. Aron nga mahibalo sila sa paagi ay pa moabot ang adlaw ni Kristo. Aduna na sila'y makita nga timaylahan sumala sa gibasa nato ganina nga prophecy. So ang prophecy si Elias magauna. Mo na nga to i-prove nga ila kanang gitiman-an kanunay. Sa Mateo Kapitulo 17, versikulo 10, mao kani ang atong mabasa. Ug gipangutana siya sa mga tinun-an nga nag-ingon. Nan, nganong magaingon man ang mga eskriba nga si Elias kinahanglan kuno nga muuna usa sa pag-anhi. So mao kana ang pangutana sa mga tinun-an ngadto ni Panginoong Hesukristo sa iyang kapanahunan nga ngano man magaingon ang mga eskriba nga si Elias kinahanglan kuno nga muuna sa pag-anhi. Ang mga eskriba nasayod sila. Ilang ka eskriba, sacerdote, tanan nga mga adunay katungdanan sa balaang luyanan sa Dios sa templo dito sa Jerusalem. Mga kaparian, sacerdote, high priest, nasayod sila anang sulat ni Propeta Malakyas nga sa dili pa ang dako makailisan nga adlaw sa Dios ay padala una si Elias. Mao na ang mga tinun-an ngutana sa ni Kristo ngano man nga matod sa mga eskriba o sumala sa mga eskriba ilang sulti magaingon man sila nga si Elias kinahanglan kuno muuna usa sa pag-anhi. Si ang mga tinun-an gatuo ni Kristo nga ang gatuo ni Hesus nga mao siya si Kristo. Nga si Hesus mao ang panagna nga batang lalaki nga kagamhanan ni gatungtong sa iyang abaga sa Isaias 9:6. Siya ang Dios, amahan, walay katapusan, prinsipe sa pakigdayon. Mao na nga ang mga apostoles, mga tinun-an ni Kristo, nasayod sila. Apan duna sila pangutana ngano man ang mga eskriba musulti man sila, moingon man sila nga sa dili pa moabot ang Dios, dili pa moabot si Kristo. Kinahanglan magauna si Elias. Ngano man tungod kay dito nagibase nila sa atong gibasa ganina sa Malakyas 4:5-6 nga sa dili pa moabot ang dako makailisan nga adlaw ni Kristo o ni Huba muuna o ipadala si Elias. Muna og abot si Elias. Muna magisunan. So muna na nga kanang yung kasulatan script gina sa Ginoo. Muna nga tinuod ang sulti. So mahal mong tudlo nga ang balaang kasulatan script kana mao na nga ang kalibutan nahimo dayong drama. Nahimong drama ang kalibutan tungod kay ang balaang kasulatan aduna may mga propesiya nga matuman sa unahan. Sama na Malakyas 4:5-6 nga magauna si Elias sa dili pa maabot ang dako makailisa nga adlaw sa Dios o ni Kristo na natuman kana pag-abot dito ni Panginoong Hesukristo sa Jerusalem sa Israel. Diin nangutana iyang mga apostoles
Ang timailhan niya ng pag-abot ni Kristo, muuna pag-abot si Elias. Sumala o base sa gisulti sa mga eskriba. Kaya mga eskriba po, nagbasa po sa propesiya. Mao na mga kaigsunan. Mao na nga si Jesus, mutubag gid siya. Kay siya man ang Kristo. Ibalo ang mga tinunan niya na siya ang Kristo, nan, kung saan man na niya pag pamatuod nga siya ang Kristo, kung dili matuman ang tagna ni Malakyas nga ipadala una, no? Muabot una si Elias aya ang adlaw aya si Kristo. So mo na pattern nga gihatag sa daang tugon may tungod anang pag-abot ni Kristo ng igsunan. So ingana na, no? Sa panahon na ni Jesus Kristo, si Jesus nagpamatuod na nga si Elias nahianhina nga nasabot sa mga apostoles kung kinsang tawhana ang iyang gipasabot. So wala nga atong ipadayon og basa sa Mateo 17 ato may bawaan dayon. Kung natuman ba ang sulti sa mga eskriba nga muuna og anhi si Elias. Atong basahon sa sugod ya punta sa 17 padulong ta sa 13. Dili na to masabot nga gitubag ni Kristo ang pangutana sa mga tununan og kini natuman. Umasahon. O gipangutana siya sa mga tinunan nga nanag-ingon. Nan nganong magaingon man ang mga eskriba nga si Elias kinahanglan kuno nga muuna usa sa pag-anhi. Muni pangutana no? Nganong man gid ang mga eskriba musulti man sila nga ato pa nang dadto na to sa senaryo sa kaniadto nga nagdebate sila dito sa tinunan ng mga eskriba mingon ang mga eskriba nga kana inyong magtutudlo nga si Jesus mao na ang Kristo na may mabasa din sa sulat ni Malakyas nga sa dili pa maabot ang adlaw ni Kristo muna pag ani si Elias ang pangutana karon asa ba ron si Elias naabot na ba niuna na ba si Elias nakita na ba tag Elias karon kaya mutuot ang kana si Jesus karon nga nagsangyaw mao na ang Kristo mo na ang tinuod nga katumanan sa balang sulatan, no? Nana ang Dios karon. Tuota. Asam ni si Elias. Wala mo na say literal nga panagsumpak ay nila. So mo na nga tinunan nangutana ni Kristo. Kay mao man na gitamod, mao man na gitiman-an sa mga eskriba o sa mga saserdote. So karon ipadayon na to ang kasulatan dito sa 11. Og kanila mitubag siya nga nag-ingon. Mao ni tubag ni Jesus. Og kanila mitubag siya nga nag-ingon. Tinuod nga si Elias kinahanglan mag-anhi og iga pasiuli niya ang tanang mga butang. Sumpay ta sa 12. Sumato ni Kristo tinuod nga si Elias mag-anhi. Sa 12. 17:12 sa sulat ni San Mateo. Apan sultihan ko kamo nga si Elias nahianhina o wala sila makaila kaniya. Inunua ilang gibuhatan siya sumala sa ilang gusto. Sa sama nga kaagi ang anak sa tao magaantos diha sa ilang mga kamot. So muna itubag ni Jesus. Ina na yung mga tinunan nga sultihan nyo kamo nga si Elias nahianhina o wala sila makaila kaniya. Mao na ang tubag ni Panginoong Jesucristo. Tusumpayan. Sa 13. Excuse me. Og ang mga tinunan nakasabot nga nagsulti siya kanila may tungod kang Juan nga Bautista.
Mao nga klaro kay mga kaigsunan nga sila sa kaniadto bisan ang mga saserdote, bisan ang mga eskriba, ang mga batid sa balaang kasulatan, sige og basa sa Biblia o kanang scroll, balaang kasulatan, wala gid sila makaila. Nga adunay katumanan og natuman na sa ilang panahon. Nga wala sila makaila dayon sa Mateo 3:17-13 ug ang mga tinun-an nakasabot nga nagsulti siya kanila mahitungod kang Juan nga Bautista. No, klaro kay no? Dito na nakasabot ang mga tinun-an. Kung balik Oh. Og ang mga tinun-an nakasabot nga nagsulti siya kanila mahitungod kang Juan nga Bautista. Dito dayon nakasabot ang mga tinun-an. Oh. Gisultihan ni Jesus, kay dili sultihan ni Jesus magduduha man yang mga tinun-an. Kung mao ba siya si Kristo, nga ilang gipaabot. Ngano man, wa man si Elias, wa man gauna. So kung dili mo tugan si Kristo nga nana si Elias, was la kaila, nabodo si Juan Bautista, nan dili masubay sa propesiya sa Dios na ayaw maabot ang adlaw ni Kristo, maguna si Elias. So wala nga mismo si Kristo, Dios. Lagi sa lawas sa Kristo, nagtumang yon sa script sa balaang kasulatan. Gisunod yon kung unsay tagna nga matuman sa unahan. Ingana ang Biblia mga kaigsunan. Ingana ang pulong sa Dios, ingana kapawa. Pero dili di ay basta-basta ang katumanan. Kay sumala sa itong nabasa, isulti si Jesus, sultihan no kamo nga si Elias na nahianhina o wala sila makaila. Nga na magigsunan. So kung moabot pa ng Espiritu sa kamatuuran, dili pod makaila. Bisan pagkinsang mga pare dia, mga obispo dia, mga banggiitang founder sa mga grupo nga daghang mga sakop, milyon ba na, dili yun basta-basta makaila. No? Oh, tanawa dito sa panahon nila, mga Isos. Ang mga eskriba dito, ang mga saserdote, wala sila makaila. Pero nagbasa sila sa propesiya ni Malakias nga muunag ani si Elias. Pero pagkatuma na sa mao nga propesiya, wala sila makaila. Manang dili lagi pwede nga kanang Biblia atong iliteral pagbasa nga mao na. Kay pagguwa niya na, pagperforma na sa aktual, dili naman dayon ta makaila. Kay spiritual man ang buhat sa Ginoo. Ang makaila niya na ang Diyos mismo. Mao nang si Kristo nakaila siya kung kinsa si Elias. Kay naman niya ang Diyos, naman niya ang Espiritu Santo nga makaila sa matag tao kung kinsa kanang tawhana, kinsa iyang Espiritu. Ingana mga kaigsunan. Mao na nga gitubag ni Jesus nga natuman na nga si Elias naabot na. Apan wala sila makaila kaniya. Mao na problema dito. No, nya abot yun sa katumanan sa balaang kasulatan, dili basta-basta nga makaila sa mga partakers nga ipadala sa Dios. Diha mga igsunan. Dili kay nakita niyo taura usa ka pobre o sa ka uyamot nga magsangyaw, makaingon din mo nga layo ng istuwa. Ato ang simbahan, gwapo kayo. Kita, natay mga kutsi, mga auto, mga gwapo kita mga service. Mga ministro ta, mga pare ta, kana sila dia, mga mayukmok kaya na. No? Susulpot, bagurang miguwa na sila. Ang resulta, sa mas kanya ito ni Panginoon Kristo, nga nisulpot ni Panginoon Kristo, kauban sa mga apostoles, mga tinunaan, mao
mao day tinuod nga gipadala sa Ginoo nga mo perform sa propesiya. Ingana na magisunan. No? Bisan pag unsa ta ka dako tong ranggo, bisan unsa to gibasa ng Bible back to back. Bisan pa og daghang kita mga membro apan kung dili kita mo'y gitahasan sa pag-ila sa mga espiritu, maparihat ta sa mga eskriba sa kaniadto. Nga sige na lang gaingon nga muuna ginag-abot si Elias ay ang adlaw ni Kristo. Pero ang resulta gasige sila basa, wa sila kabalo nga natuma na ang mao nga propesiya. Diha na maunay dakong kalainan sa giingon din nga espirituhanon nga magsasangyaw nga pinadala sa Dios o katong magsasangyaw nga nahimo lang magsangyaw pinagi sa pagpaningkamot o basa o tuon sa Biblia kay yung interpretation o mo ba nag-eskwela sa theology o sa universidad nga doon na gitawag nga kurso nga pagka-theologian, study about God. Pero ang ilang kahibalo dito, knowledge ra, dili diktado sa balaang espiritu. Mao po na mahitabo magisunan. Ngayon itong kapanahon karon. Balik ta. So gitubag ni Kristo ang pangutana sa mga tinunan og nakasabot ang mga tinunan nga ang gipasabot ni Panginoon Kristo mao si Elias nga ang lawas mao si Juan nga Bautista. Naabot na si Elias ang lawas mao si Juan nga Bautista. Ingana mga kaigsuonan, ang nahitabo sa kaniadto nga nalansisan, nalipat ang mga eskriba, saserdote, parisyo sa Jerusalem, nalipat sila. Wala sila mituo ni Panginoon Kristo kay nangita sila og timailhan. Nangita sila og pamatuod. Nagibase na po nila sa balaang kasulatan. Mao na, nga kanang reincarnation, bisan sa kaniadto, sa panahon ng Kristo, wala pun mutuo ang mga saserdote, mga eskriba niya. Wa sila mutuo. Kay gani, bisan pag isangyaw to sa mga apostoles, namingon sila nga, si Elias mao si Juan Bautista, reincarnated, dili mutuo ang mga eskriba o saserdote dito. Kaya nga naman, ang inahalaging gusto, literal nga Elias nga dagway sa kaniadto nga mubangon sa lubnganan o musulti nga mao si Elias yato nga maguna sa dili pa maabot si Kristo. Mao na, no? Manang kani nga word nga reincarnation. Dako kani siya og kanang tagaan og pagpanabot, no? Dako kayo nga panabot atong igahin niini. Kay espirituhanon kini nga buhat dili material mga kaigsuonan. Mao na. Aduna patay usa nga mopamatuon, nga mopalig-on sa pulong ni Kristo nga si Elias mao si Juan nga Bautista. Kung sa una natong gibasa sa Mateo 17, 10 naman sa 13, gisulti ni Jesus og ang iyang mga tunuan nakasabot. So gikan na sa mga unang-una sa tunuan nakasabot sila nga gipasabot ni Kristo nga si Elias mao si Juan nga Bautista. Karon ang atong basahon gikan mismo sa baba ni Panginoon Kristo. Nga iyang gi-declare, iyang gibunyagan, no? Iyang gisulti. Litra por litra nga si Elias mao si Juan nga Bautista. Atong basahon. Sulat ni San Mateo kapitulo 11. Gikan ta sa city taman sa 14. Aron ibaw na to ang tibuok nga detalye. Okay na kasulat. Og sa paglakaw na nila, si Jesus misugod sa pagsulti ngadto sa mga panon sa katawhan. May tungod kang Juan. Siya miingon kanila, unsa bay inyong giadto aron tan-awon didto sa mga awaw?
ang usaba ka bagakay nga ginakuso-kuso sa hangin? 8. Nganong miadto man kamo didto? Aron ba sa pagtan-aw sa usa ka tawo nga nagsulob og luho nga mga bisti? Tan-awa, ang managsulob og luho nga mga bisti ana sa mga balay sa mga hari. 9. Apan, ngano lagi nga miadto man kamo? Aron ba pagtan-aw sa usa ka propeta? Oo, sultihan mo kamo. Og labaw pagani sa propeta. 10. Kay kinisya, mauman ang gisgutan sa inisulat nga nagaingon, tan-awa, iga padala ko ang akong magsasangyaw nga magauna kanimo. Siya mao ang magaandam sa imong dalan sa tubangan mo. Klaro ni kayo, detalyado ni kayo na. Magauna sa dalan. 11. Sa pagkatinuod, magaingon ako kaninyo, nga sa mga gianak o babayi, wala pa'y naitunga nga mulabaw pa kadako kay kang Juan nga Bautista. Ngani, ang labing gamay diha sa langit dako pa kay kaniya. 12. Sukad sa mga adlaw ni Juan nga Bautista, hangtod karon ang gingharian sa langit nakaagom na sa mga paglugos. O kini ginaagaw sa mga manglulugos, pinaaging kusog. 13. Kay ang tanang mga propeta o ang kasuguan na naghimog mga propesiya hangtod kang Juan. 14. O kung buot kamo mutuo niini, siya mao si Elias nga maga-anhid. O see? Klaro kayo makaigsunan. Gikan sa baba ni Panginoong Hesukristo iyang giasoy. Giasoy niya pag-ayo. Ngano maadto mo sa awaaw, ngita ba mo itong gasuot og luho? Ang kanang gasuot og luho, maninot kumisti na sa balay sari, na sa ngirian, no? Tingon. Nung mga tumo dito sa awaaw, tungod kay gusto mo tanaw og propeta. Oo. Mo to ingon rayon. Sultihan ko kamo. Ito'y pulo ni Kristo dito. Na? Mga gasubay yun, og script. Na? Kay sa pagkatinon, bagay ko kaninyo nga sa mga gianak o babay, wala pa'y naitungha. Pero dito sa unahan, sa itong gibasa ganina, kay kinisya mauman ang gisgutan sa inusulat nga nagaingon. Apan ngano lagi nga miadto man kamo aron bas pagtanaw sa propeta? Oo, sultihan mo kamo ug labaw pagani sa propeta kay kinisya mauman ang gisgutan sa nisulat nga nagaingon, tan-awa, iga padala ko ang akong magsangyaw nga magauna kanimo, siya mao ang magaandam sa imong dalan sa tubangan mo. No, sa pagkatinuod, magaingon ako nga sa gianak ubay, walay naitungha nga mulabaw pa kadako kay kang Juan nga Bautista. So klaro kay magisunan, namulong si Kristo, nagasinggit sa waaw, ng ilang tuon, usa ka propeta, nga mao si Juan nga Bautista, nga walay makalabaw sa gipang anak o babae. Gawas lamang kang Kristo. No? Giingon diya nga ngani ang labing gamay diha sa gingharian sa langit tako pa kay kaniya. Si Kristo naman na. So, dili basta-basta si Juan nga Bautista. Mao na nga gideclare gid ang Panginoon sa Kristo nga
Sa tanang mga propeta o sa kasuguan, naghimog mga propesiya hangtod kang Juan. Oh. O kung buot ka mutuo ni ini, siya mao si Elias nga maga anhi. Ano supakon pa man nato na mga isuna, no? Nga mismo si Panginoon Jesucristo ga-declare or gabunyag siya nga kato giingon sa mga eskriba nga magauna si Elias, wa sila makaila nga natuman na diay nga mao kadto si Juan nga Bautista nga nagasinggit sa awaaw sa kapropeta. So klaro kay magisuna nga si Elias sa kaniadto dugay na mga panahon nibalik sa panahon ni Jesucristo. Nibalik na sa Millennium 5. Ay Millennium 5 mo to kasangyaw si Jesus. Dito na si Elias mao si Juan nga Bautista. Buot ko mutuon ini, munang si Panginoon Jesucristo nagpalaptik ka sa istorya daan. Nga kung buot ka mo mutuon ini, hindi ka basta-basta ni kinahanglan tuuhan. Dili nga na kasayon ang pagbutyag, kinahanglan tuuhan. So muna ang pagtuo sana sa pagi nga makaluwas. Kay patuo man. Matun ni Jesus, kung buot ka mo mutuon ini, siya mao si Elias nga maga-anhi. So klaro kayo nga si Elias mao si Juan nga Bautista. Si Elias kaniadto lahi itong panagway. Pag-abot sa panahon ni Jesus, ang niguwa nga Juan Bautista dili na pareho atong dagway ni Elias. Kaya lahi itong dagway si Elias, lahi po ni si Juan Bautista. So unsa man ang hitabo dayon nga si Juan Bautista mao man si Elias. Mao na magisunan. Mao na ato ang pagtuon karon. Nga diya sa balang kasulatan, dili kinahanglan nga litra por litra nga ato gingon nito nga kani bitaw si Elias, kani bitaw si Juan Bautista, no, mao ba ang reincarnated body ni Elias. So dili nga na ang Ginoo magisunan, no? Kay nga na pa di na mosulti ang Ginoo nga kadtong na mao alalom kayo kinsa makatugkad dili na isulti sa Ginoo, dili na pasulat sa Biblia. Kung nga na dayon nga kinahanglan idetalye na ron may baw ang ginato nga mao na siya, mao na dili nga na ang Ginoo. Ug diya pa mosulti ang Ginoo sa Salmo 14:2 nga nagasudong ang Ginoo kung nabay usa nga makasabot dili na. Mo nang gipalumbaan sa Ginoo ang kasulatan kung kinsa gi makatuman ni ana, kinsa gi makatugkad o kinsay makasabot. So nga na makigsunan man ang galumba karon nga mga founder nga magsangyaw apan dili panghambog nga murang magtudlo karon sa Supreme Master Pope Benito Giabo ang nagbutyag sa kamatuoran karon ang maka-explain detail labi na niya atong topic karon nga reincarnation o atong gi-probe nga nahitabo kana sa panahon ni Panginoon Jesucristo. Mismo sa baba ni Panginoon Jesucristo namulong siya nga si Elias nga muuna og anhi kung buot ka mo mutuo siya mao si Juan nga Bautista. So munang klaro kayo nga gisulti ni Panginoong Jesucristo. So karon, ang otoridad o authority atong ay mag-question man, no? Asa man ang otoridad sa pagdeklara o pagbunyag si Jesus? May tungod sa kinsay espiritu sa tao, apil ba sa iyang espirituhanon nga tahas? Una pala itong ikaw po pasupot nga pangutana kung angay ba natong tuhuan tong pulong ni Jesucristo nga iyang gideklara si Juan nga Bautista o si Juan Bautista nga si Elias? Angay ba o naba na sa iyang tahas? Sa iyang espirituhanon nga tahas, naba na po? Mabasa na ito sa balang kasulatan? So muna. Kung atong yung dison panabot, si Jesucristo gituha man ato ang Ginoo. So therefore, kung sa iyang isulti, tinuod gina kamatuoran gina. Pero sa Biblia, nagsulti gapon kung sa iyang tahas. Apil na sa iyang tahas ang pagdeklara o pagbunyag. Atong basahon sa sulat ni San Juan. 1 Kapitulo 1, versikulo 33. Dini na to masabot ang ilahang o papel ilang duha ni Juan Bautista o ni Kristo.
Matod ni Juan Bautista, ako gayod wala masayod kaniya, apan siya nga nagsugo kanako sa pagpangbautismo sa tubig, miingon kanako, siya nga imong makita nga pagakunsaran o pagapuy-an sa Espiritu, mao kana siya ang magapangbautismo diha sa Espiritu Santo. So na day no? Ay matod diha ni Juan Bautista, siya nagabautismo sa tubig. Apan siya nga imong makita nga pagakunsaran, nga iya daw makita nga pakunsaran sa Espiritu, pagapuyan sa Espiritu, mao kana ang magabautismo diha sa Espiritu Santo. O so naa gyud sa tahas ni Panginoon Jesucristo ang pagbunyag sa Espiritu Santo. Ay watong balikan kay sayan, nakita man ni Juan Bautista nga ang Espiritu Santo sa dagway nga kalapati mikunsad didto ni Panginoon Jesucristo human niya kini nga gibautismohan sa tubig. Oh. Witness si Juan Bautista. Og katuli ay no, og katong pagakunsaran sa Espiritu Santo maoy magabautismo, ang iyang tahasa magabautismo sa Espiritu Santo. Siya magbautismo, siya magbaptize, siya maghatag o pangalan, siya magbutyag ng unsa to nga Espiritu Santo. Ing ana ang tahas ni Jesucristo. Mao na nga apil sa tahas ni Jesucristo ang pagdeklara o pagbunyag sa Espiritu Santo. Matawag na ito ng Espiritu Santo makisunan kay si Elias. Patay naman to siya. Sa kanya ito, dugay ng panahon. Dugay na kayo siya. No? No, pang-akab to siya. 700 century pa to, dito napita pa to. Kapin, 740, 41, 43, ana, diya napita. Layo na kayo ito, na century. Alay na kayo nga katuigan. No, nahanaw na siya dito. Karon, sa pagkahanaw ni Elias dito, unsa man dayoy may tabo. Kung mahanaw ang tao, sama ni Elias, nahanaw dito, unsa man atong basihanan sa balang kasulatan. Natay mabasihan. Dito ka mabasa sa Ecclesiastes. Dusi 7. Diri na to basahon kung unsay may tabo anang mamatay nga tao. Oh. Ang basahon. Og ang abog mubalik nganhi sa yuta ingon sa kaniadto. Og ang espiritu mobalik ngadto sa Dios nga maoy naghatag niini. So klaro kay magisulat no? Ang abog mubalik kani sa yuta ingon sa kaniadto kay si Adan gibuhat man ikan sa abog, muna mubalik pud sa abog. Og ang espiritu, kani espiritu mao man gahatag og kinabuhi sa lawas. Kay ang unod wa may kapuslanan kung wala espiritu. Og ang espiritu mubalik ngadto sa Dios nga maoy nagahatag niini. So usaon na to magisulat no nga mao man gihatag nga formula o procedure sa Ginoo. Kung ang tao day mahanaw, mamatay, mubalik siya sa abog. O ganyang espiritu, mubalik ngadto sa Dios nga maoy nagahatag niini. Oh. Mao na nga atong sabton gina pag-ayo magigsunan. So ang nibalik sa Ginoo, Espiritu Santo. Kung dalo na to sa panahon ni Elias, namatay si Elias, yang lawas balik sa abog, ang iyang espiritu ni balik sa Ginoo. Mao na magigsunan. Kay naman tayo mabasa nga ang espiritu mao gahatag og kinabuhi. Basahon, sulat ni San Juan. Sulat ni San Juan 6:63. Amo na itong mabasa. Ang nagahatag o kinabuhi mao ang espiritu. Ang unod walay kapuslanan. Ang mga pulong nga kung gisulti kaninyo kini espiritu o kinabuhi. So klaro kay no? Ang nagahatag o kinabuhi mao ang espiritu.
ang unod walay kapuslanan. So, kung atong dalo na dito sa Ecclesiastes 12:7, ang naghatag og kinabuhi sa lawas sa tao mao ang espiritu. So karon sa pagkahanaw sa tao, sumala sa nabasa nato, ang yang lawas o yuta mubalik sa abog ingon sa kaniadto. Ug ang espiritu ang naghatag kinabuhi sa lawas mubalik sa Dios. Ecclesiastes 12:7 kana. Mao na magisunan. Nga kato si Elias pagkahanaw sa kaniadto, yang lawas balik sa abog. Ug ang iyang espiritu mibalik ngadto sa Dios. Mao na nga si Kristo dili lang kato siya basta-basta nga anak o prinsipe lang, kundi amahan nga walay katapusan. Sumala sa atong mabasa sa Isaias 9:6. Itong basahon. Sa Isaias 9:6, mao kana ang tagna may tungod sa kapalaran ni Kristo. Nga siya, pagbasahon, kay alang kanato ang usa ka bata na tawo, alang kanato ang usa ka anak nga lalaki gihatag, ug ang kagamahanan igatungtong sa iyang abaga, ug ang iyang ngalan pagatawgon kahibulungan, magtatambag, Dios nga makagahom, amahan nga walay katapusan, prinsipe sa pakigdaig. So daghan ang papel si Jesus diri. Di lang kay prinsipe sa pakigdaig, di lang kay magtatambag, di lang kay makagahom, amahan nga walay katapusan. Amahan din sa Panginoon Kristo. Unang kanang uban diha nga moingon ra nga si Kristo tao ra, nasipyat sila. Kay dinhi amahan siya nga walay katapusan. So masupak pa na to na. Nga si Kristo dili basta-basta nga pagka nilalang nga tao nga makita sa kaniadto, kun dili amahan siya nga walay katapusan. Ato pa nang basahon sa 1:14, matud pa niya, ang amahan nagpuyo sulod nako. Itong basahon. Pagpalig-on sa otoridad ni Kristo. Nga siya, dili siya basta-basta nga tao lang sa kaniadto. Kung dili siya, usa ka amahan. 1:14. Wala baday kamo magtuo nga ako anaa sa amahan, ug nga ang amahan aniya kanako. Ang mga pulo nga akong gisulti kaninyo, wala ko isulti kini sa kinaugalingon kong pagpulutan. Inunua, ang amahan nga nagapuyo sa sulod nako, siya mao ang nagahimo sa iyang mga buhat. So, ang amahan nga na sulod ni Kristo mao ang nagahimo sa iyang mga buhat. So, ang nagpuyo sa lawas ni Kristo, mutog ingon dito ni Juan nga pagkakunsaran sa Espiritu Santo nga magapuyo kaniya, mao kana magabautismo sa Espiritu Santo. So kato di ang nikunsad ni Kristo, ni puyo sa iyang lawas, amahan to. Amahan to, ang Diyos to, ang Almighty Loving Father, the Creator to. Dito sa lawas ni Panginoong Kristo. Nang dili basta-basta nga pagkatao si Panginoong Kristo. No? Klaro kayo, no? Mauna nga si Kristo masayod gid siya. Kay amahan man siya. Naaman niyang amahan nga puyo sa iyang lawas, ang Espiritu Santo. Nga sumalas tong ibasa sa Ecclesiastes 12:7 nga ang yuta mobalik sa abog ug ang espiritu mobalik sa Dios. So ang espiritu mobalik sa Dios, mobalik dito sa amahan, katong creator nga nagbuhat nining tanan. Dito mobalik ang espiritu. Lakton ng pagkasulti, mobalik sa amahan. So ang amahan mo'y nasayod sa mga espiritu, kay gikan man niya ang mga espiritu. Ngayang gipasulod sa mga lawas sa mga tao, pinagi dito kang adan o sa mga kaliwatan. Ang Diyos,
amahan to siya. Unya kay mabasa pa nato nga ang Dios di lang kay Dios siya kundi amahan siya sa mga espiritu. Atong basahon ha, aron nga matagaan og katinawan dugang pamatuon sa balaang kasulatan. Sa Hebrehanon 12:9. Mabasa na to. Mao kay ang kasulat. Hebrehanon 12:9. Labot pa, kita adunay yutan-ong amahan nga na nagpanton kanato og sila gipanagtahod. Dili ba nga sa labi pa hinuon magapailalom kita sa amahan sa mga espiritu ug tungod niana mga buhi kita. Magpailalom kita sa amahan sa mga espiritu. So, ang amahan nga atong Almighty Creator, amahan siya sa mga espiritu. Klaro kayo makisunan, no? Amahan siya sa mga espiritu. Mao na nga masayod gid si Kristo. Masayod siya sa espiritu nga naa sa matag tawo tungod kay amahan man siya sa mga espiritu. So dili ginato malalis makisunan ang kamatuoran nga maghatag kanato og kagawasan o kaluwasan. So mao na nga mong espiritu mo balik sa Dios ug kanang Dios mao nang amahan nya amahan siya sa mga espiritu. So mahibalo gyud ang Dios sa mga espiritu kay mo balik man niya. Ug karon ang amahan nagpuyo man sa sulod sa lawas ni Jesucristo. Therefore si Jesucristo makabunyag siya kung unsang mga espirituha nga naa sa tao. Mao na nga ato dito sumala sa gisulti ni Juan Bautista nga kanang pagakunsaran sa Espiritu Santo, pagapuy-an sa Espiritu Santo nga lawas nga iyang bautismuhan sa tubig, mao kana ang magabautismo sa Espiritu Santo. Si Jesucristo man ang katumanan. Si Jesucristo man ang katumanan nga nakita ni Juan Bautista nga gikunsaran o gipuy-an sa Espiritu. Mao na nga si Jesucristo makabunyag siya, makadeclare siya, makaila siya sa Espiritu sa mga tao. Kaya nga naman, naaman niya ang Espiritu Santo sa Dios nga amahan, nga amahan sa mga Espiritu. Mao na nga si Kristo ro gyud nakaila didto sa Jerusalem. Wala kaila ang eskriba, wala kaila ang mga saserdote. Kung kinsa si Elias dito, wala sila kaila. Kaya nga naman, usara ang gitahasan nga katong mabautismuhan nga kunsaran puy-an sa Espiritu nga makita ni Juan Bautista og kadto mao si Jesus. Mao na nga sa kadaghang tao sa kalibutan sa panahon ni Jesucristo walay lain nga makadeclare, makabunyag, makaila sa matag espiritu nga naa sa lawas sa mga tao si Jesucristo. Ingana ang authority, ingana ang taas, ingana ang power ni Jesucristo. Kaya naman makabuhat siya. Nganong di man masipyat si Jesucristo sa pagbunyag tungod kay sumala ni Jesucristo ang amahan gapuyo sulod nako. 1:14. Og di lang kay na basta-basta nga amahan ang Dios kundi amahan sa mga espiritu. Hebrehanon 12:9. So mao na authority. Mao nay tahas ni Panginoong Jesucristo. May mga tanda nga authorized ba si Kristo? Authorized kayo. Kay ang iyang tahas magbunyag man o mag-declare sa Espiritu Santo. So karon si Elias sa kaniadto. Patay naman to. So
So iyang espiritu ni balik sa Dios. Ang sulat ni Malakyas, sa umon pagkatuma ang sulat ni Malakyas, na bag-o man si Malakyas, before pa tong mga panghitabo ni Elias, gitagna ni Malakyas diri, bag-o man eh. So matuman ni sa unahan, natuman sa panahon ni Kristo sa Millennium 5. Didto natuman. O didto dayon gipamulong. Ang ngalan gini Elias ang gideklara nga mag-una si Elias sa dili pa maabot ang dako o makailisan nga adlaw ni Kristo. Si Elias apan ang niguwa sa panahon ni Hesus, ang gibunyaga ni Hesus nga mao si Elias, mao si Juan nga Bautista. Sa Mateo 11:14, klaro kayo, kung buot ka umutuo niini, siya mao si buot ka umutuo ni Juan nga Bautista, siya mao si Elias nga magaanhi. So mao na makigsunan. Na dili gid makaila ang ordinaryo nga mga tao. Bisan pag unsay katungdanan nimo simbahan, kung wala nimo ang Espiritu Santo nga mao ang amahan sa mga espiritu, di jud ka kaila. Kung kinsa na ang mga partakers nga naa sa lawas sa mao nga tao. Mao nang masipyat dayon ta. Motamay ta, molipos ta, lutos ta, itungod lagi kabus o yamot, wa mo nakabalo kung kinsang espiritu nga naa sulod ang mga tawanan. Ang nagingon sa mahal nga tudlo, nga dili tanan tao nga tao ra sa inyong pananaw. Kay dunay tao nga gidiktahan sa balahang espiritu, nga gipuy-an sa balahang espiritu, nga maoy gitahasan sa pagtug-an sa pagsangyaw sa kamatuoran. Muna magbantay ta. Pero dili ta maigo ang giingon diha, nga basin mahibalag ka nga nakigbatok sa Dios. Mao na mga kaigsunan ang kamatuoran. Mao na otorisado ang pag-declare ni Jesus kay siya ang magbubunyag sa Espiritu Santo. So ang taas ni Kristo magbunyag sa Espiritu Santo. Ang iyang ibunyag Spirit. Yung nga kag Espiritu Santo, Holy Spirit, balaang Espiritu. Si Elias balaan ba? Yes, balaan. Propeta kadto sa Dios. Balaan kadto si propeta Elias. Mao na nga ang espiritu ni Elias nibalik sa Dios, matawag na tog balaang espiritu o Espiritu Santo. Kay mahingi kag santo, saint, sacred, holy na. So magbautismo si Kristo, ang taas siya magbautismo sa Espiritu Santo. So ang bautismo ni Jesu Kristo dili ang lawas nga literal, kundi ang Espiritu Santo. Mauna, no? Mauna atong sabton. Nga ang pagbautismo ni Jesu Kristo kaniadto, Espiritu Santo ang iyang bunyagan, dili ang lawas. Muna wala magawa si Juan Bautista nga mao yang dagway ni Elias kaniadto. Wala. Kay ang bunyagan Espiritu Santo. Ang espiritu ng tawhana mao'y bunyagan ni Kristo. Mao na nga dili makaila ang mga saserdote, ang mga eskriba. Kay ang Espiritu Santo nga mao tong espiritu ni Elias nagpuyo man sa lawas ni Juan nga Bautista. Kay ang maghatag og kinabuhi sa unod mao man ang espiritu. Excuse me. Medyo na tayo ubo gamay. Mana sa natural nga pag-cleansing sa lawas mga igsuna sa tumbaga. Basta naamoy pamati nga ubo, natod sa mahal mga tudlo, nag-cleansing ang atong baga sa mga bakterya, sa mga abog nga nasulod sa tumbaga. Sa matag-adlaw na to nga pagkulakaw, pagbibiyahe. Una ang natural nga pag-cleansing na ipaagi na siya og ubo. Adunay mga mucus, mga plema, kay imo man ang iluwa, pagawas mo na. Madala man tong mga abog dito, mga bakterya man, tapot man to dito. So mo na pag-cleansing sa tumbaga. Munang natural na siya. Nga doon na tayo ubo mag-isunan. Cleansing na siya. Tatoy pa na yun.
ang bautismuhan ni Kristo, ang iyang paagi sa pagbautismo, mao ang Espiritu Santo. So si Juan Bautista doon na Espiritu. Kato may bunyagan ni Isus. Ang Espiritu niya mao si Elias. So klaro na kayo. Tinaw kayo ang pamatuod na to. Malagi nga sa kaniadto dito pa ko sa simbahan nga di nagdako ko dito ko eskwela gamay pa gikan kinder hanton dako ng graduate mao na nga wala pa ning kalaman di ko mutuo ang reincarnation kay nganuan tinuhuar na sa mga Buddhism sa mga Hinduism dili tinuod kay tungod lagi wa pud gitudlo sa mga pastor mga pare kay sila pud wa pud kabasa og word nga reincarnation sa Biblia pero dunay senaryo, dunay kasaysayan nga mo pamatuon. Pero walay panabot ang nagbasa. Munang dili ka pamatuon. Munang dili ka sabot. Mo hitabo karon sa mga magsangyaw nga daw panahon ninyo matarong sila pero ang unahan ana kamatayon ka laglagan kay dili man hingpit pang nabato na nakalam. So, mala ni Pablo, unang Korinto 3:9, ang among kaalam o panghimog propesiya dili man hingpit. Among kahibalo di man hingpit. Ingon na panghimog propesiya dili hingpit. Muna mabasa ka sa Biblia, di jud ka mahingpit kung kana ra memorization yung mga naisulat diha. Kaya na may sumpay to. Apan ko ang hingpit mo abot na, ang dili hingpit, igahikling lang niya. So doon ay maabot nga hingpit, katong kumplito sa kamatuoran pamatuod. So katong dili hingpit mga kaalam, ihikling to, huwag tangon to. Di ka mudawat, na dili ka mapil sa hingpit, di ka maluwas. So muna kawang lamang ang inyong pagsimba. Naging diya sulat sa Mateo. Kawang lamang inyong pagsimba. No? Ay gidoktrinahan kag doktrina sa tao. Doktrina sa tao rin dawat. Dili sa Ginoo nga pinagi sa balaang espiritu. Muna nga dinita sa giingon nga unsay tawag sa maong pagi. Diin ang espiritu sa usa ka tawo sa kaniadto mabuhi pag-usab sa laing lawas. O kana. Ito nang gisgutan ang word. So na pangutana unsay tawag sa mga pagi nga ang espiritu mabuhi pag-usab sa laing lawas. Ngano man nga mabuhi ang espiritu sa laing lawas man dili man sa iyang lawas nga dito sa kaniadto nahimong abog. Giingon man diha nga kadungog sa anak sa tiyong sa Dios katong naa sa lubong mga bangon, mubangon. Nga pangutana karon kay duha man klaseng patay. Matod pa ni Hesus sa Lucas sa 9:59 nga ang patay naglubong og minatay. Katong patay nga naglubong og minatay, katong patay sa pagtuo. Ug katong minatay mo tay patay nga lawas. Kay man si Kristo nga mga matay kamo sa inyong sala, gawas kung mutuo kamo nga kumao si Kristo nga kumao siya. So, therefore, dili mo tuo ni Kristo, patay na. Pagkasabot, patay sa pagtuo. Kinsa may makadungog, patay sa pagtuo o kaning minatay nga patay nga lawas. Kaning patay sa pagtuo mo rin makadungog. So ang gimension Dios balang kasulatan nga patay nga mobanhaw makadungog sa tiyong sa Dios, mao kanang patay sa pagtuo. No? Ilang lubong kana mang ilahang kana mang lubong karon sa mga doktrina man na karon sa kalibutan nga gipang sagop sa mga tao. Nga unsa ilang doktrina mo ilang tuhuan. Diya mo na ilahang mahimo dayong litag. Mo mahimo nila dayon nga malubong sila diha. Di na sila kabangon kung di sila permente. Apan kung aminaw sa sangyaw, makabangon sila. So, maluwas sila sa tinuod nga kamatuoran. Mao na. So karon, moingon ta nga ay paagi nga mabanhaw tong yang lawas nga abog ni Elias, dili na to siya. Kay sumala sa balang kasulatan namulong man nga ang paagi sa pagkabanhaw
tawgon man sa tiyan sa mga inahan. Sa Isaias 49:1, mabasa man nato dinhi. Natawgon sa inahan, sa tiyan, sa taguangkan, sa inahan. O, itong basahon, alam mo kumpleto ang detalye. May kinakasulat. Pamati o mga pulo, kanako og patalinghog kamo nga mga katawhan. Gikan sa layo gitawag ako ni Huba o ni Kristo, gikan sa taguangkan, gikan sa mga tiyan sa akong inahan, iyang gisigutan ang akong ngalan. O tanawa, gitawag sa taguangkan sa inahan. O mao na. Ako magisigot ato mga patay na gyud nga literal nga patay nga lawas, dili na gito siya mabuhi kay na may pulong ang balang kasulatan niya na. Itong basahon, sulat ka po ni Isaias 26:14. Oh. Dahil pa mga verse na po, kanila itong basahon. Sila mga patayman, sila dili mabuhi. Sila wala na kinabuhi. Sila dili mamangon, tungod ini imong giduwa o gilaglag sila o gihimo mo nga ang tanan nga paghandom kanila mga wagtang. So di na mabuhi, di na mamangon. So mo nay gisulti sa balang kasulatan may tungod atong mga patay. Pero katong patay nga mobangon kadtong makadungog sa pulong sa Dios. So, patay sa pagtuo. Pero katong mga lawasa nga nangamatay sa kanato nahimo ng abog dili na gito sila. Ang paagi sa Dios tawgon sa taguangkan sa inahan. Isaias 49:1. Ug mao na gitawag nga pagkabanhaw. Hebrehanon Mabasa ang sulat sa Hebrehanon 11:35. Noy kini nakasulat. Aron nga masabot gyud pag-ayo sa atong mga kaigsuonan atong yung detalye. Ang mga matay nga mga anak gipabalik ngadto sa ilang mga inahan pinaagi sa pagkabanhaw. So kanang ibalik sa inahan mao nay gitawag og pagkabanhaw. Uban kung nagsakit ngadto sa kamatayon nga sa likoy sa kagawasan aron sila mga banhaw, mga banhaw ngadto sa labi pa kamaayong kinabuhi. Mao na nga gisulti dinhi ang namatay nga mga anak ipabalik ngadto sa ilang mga inahan pinaagi sa pagkabanhaw. Atong gibasa kanina tawgon sa taguangkan sa inahan. Ingana ang paagi sa pagkabanhaw. Ang mga espiritu ang namatay, ang ilang mga lawas nga namatay, katong espiritu balik sa Dios og tawgon sila pag-usab sa taguangkan sa inahan. Buot pasabot ipanganak. So tagaan kag bag-ong unod, bag-ong pagkatawo. Mao toy nahitabo ni Elias. Patay naman si Elias, kaya may prophecy nga mag-una siya. Mag-una si Elias, napatay naman si Elias doon sa pagtuman sa Dios. Ang espiritu ni Elias nga nibalik sa Dios, gipakatao dito sa sabaka ni Elizabeth nga asawa ni Zacarias. Sa kasaserdote. Dito na. Buntis na yun. Nga, gitagna ni Gabriel, gisultihan si Zacarias, buntis siyang asawa, o tawag na Juan. Mao na. Juan Bautista. Karon, pagguwa ni Panginoon sa Kristo, gibunyagan si Juan Bautista nga mao si Elias. So ang espiritu di ay gibuntis ni Elizabeth nga asawa ni Zacarias, espiritu ni Elias. Munay kumaturan magsuon, munay lig-on nga giasoy sa balaan kasulatan ang senaryo. Nga si Elias gibalik sa taguangkan sa inahan dito ni Elizabeth. Og pagkatao niya, doon na siya bagong lawas nga mao si Juan Bautista. Og karon pag-abot ni Jesucristo, gipangutana si Kristo nga sa imong tinunan nga mag-una gid si Elias ay ang adlaw ni Kristo. Dito bag si Jesus nga sila wa makaila. Ang buot nga motuo, Juan Bautista mao si Elias nga mag-aanhi. Mao na, no? Si Elias mao ang espiritu ni Juan nga Bautista.
So gibunyaga ni Hesus si Juan Bautista spiritually. Ang espiritu ni Juan Bautista mo gibunyaga ni Hesus og Elias. Mao toy katumanan nga magbunyag sa Espiritu Santo. Mao na nga pag-prove nga ang espiritu ni Elias adunay bag-o nga lawas. Oh. Mao na nga aduna dayoy confirmation sa balaang espiritu ng ato among mahal nga tudlo. Aduna say damgo nga ang Dios misulti kaniya. Kaya ang topic atong panahonan ng God may tungod na to sa reincarnation. Muna nga misulti ang Dios kang master. Ang gisulti sa Dios dito kang master mao ni ipangutana sa kalibutan nganong adunay word nga reincarnation. Muna ipangutana daw sa kalibutan kung nganong naay word nga reincarnation. No? Ito ipangutana sa kalibutan. So ano ipangutana to sa kalibutan? Pangutana na to sa ito i-research, no? Sa encyclopedia, sa internet browser, sa Google, ito ipangutana. Nganong na word nga reincarnation? Nganong na word nga reincarnation? Pero ang ihatag na nila, meaning na sa reincarnation. Nganong na word nga reincarnation? So, itong basahon sa research, kung unsa po'y pasabot anang reincarnation. Kung kaning meaning sa reincarnation, kaning ipasabot karon sa atong research sa reincarnation, muhaon ba dito sa pangitabo ni Juan Bautista o ni Jesucristo? Nga ibautismuhan ni Jesus si Juan Bautista nga mao si Elias. Atong tanawon, no? Atong tanawon sa sa research. Ang basahon sa research. Unsay senaryo. Atong tanaw, no? Kasang abuton at sang i-load ni sa atong OBS studio. Ang research. Tara. Inyo mabasa din diri sa pang-search diri sa search hub. Ako magayon nyo. Reincarnation Wikipedia. Definition maghihatag akong gitype diri why there is a word reincarnation. Ang gihatag nga definition. Atong basahon. The word reincarnation derives from a Latin term that literally means entering the flesh again. O mosulod daw sa unod pag-usab. Reincarnation refers to belief that an aspect of every human belief. Mao na Buddhist concept of rebirth, although often offered to us reincarnation. No? Sa Buddhist po na ilang pagtuo dito, rebirth nila. Reincarnation mo to sila nga rebirth na. Sa Hindu-based New Age movement, mo po na sa Hindu gyapon. Reincarnation definition ng Pax Britannica, reincarnation, transmigration, rebirth, an aspect of an individual that persists after bodily death. So muna, no? The concept of reincarnation originated in ancient India. Dito daw sa India ga originating reincarnation where it is known as samsara. In Hindu and Buddhist tradition, reincarnation is believed to be a cycle of birth, death. Mamatay daw dayon. Ipakatawa pag-usap ang espiritu, matawa pag-usap mo na rebirth. Ana ang reincarnation. So mao na ang definition. Mao na ang gihatag diri sa atong gi-search nga why there is word reincarnation. Tungod sa pagtuo sa ubang religion, amo nilang gihatag. Ang tagaan pud lag meaning nga to enter flesh again. Muna ilang gihatag nga definition. O mangutana po ta diri sa aning ChatGPT. Ana po ko i-save sa ChatGPT. Sa po iyahang tubag ni ini. Sa po iyahang tumabasa. Tanawon to Ato diri sa tara. The word
The word oh, kung basahon sa ChatGPT nga akong gi-screenshot, mao ni gihatag nga ilang tubag. Oh, definition. Ano na definition man o asa ga origin ang mga word. Kung basahon. The word reincarnation exists because humans across different cultures have tried to explain what happens to a person after death. Meaning of the word. Dili na po, yun yung naghihatag. No? Reincarnation comes from Latin. Re means again. Into. Caro, carnes, flesh. Kanang caro, carnes, flesh sa English na. So, it literally means to enter the flesh again. Walang gibutang direct unsa mo enter. Walang gibutang direct. Diya that the soul born again. No? Spirit ni siya. Mut pasabotan ni spirit maoy mo enter sa flesh. Malay po pasabotan na. Nga ang espiritu matawo pag usab. Nga ang espiritu tagaan og unod pag usab. Wala gingon sa hob nga mubagdo ang lawas ingon sa bata tanon. Ingon sa bata no. Kay nga naman espiritu tagaan na sa unod unya sumala sa tong gibasa ibalik mas taguangkan sa inahan. So mubalik isad pagkabata batanon gyang unod. Mao na reincarnation. Ha? To enter into flesh again. Unsa may mo enter? Ang espiritu. Kaya ang espiritu nga mubalik sa Dios, tawgon man pag-usap sa Dios, sumala sa Isaiah 49:1. Tawgon man sa taguangkan sa mga inahan, taguangkan sa inahan, sa mga tiyan sa inahan, tawgon man ito. Ay kapila man aga ga reincarnate ang spirit yun kan pas kadadto. Munang taguangkan sa mga inahan, sa mga tiyan sa inahan. Dito gisgutan ang ngalan. Mao na, no? Mao na nga ang espiritu tawgon sa taguangkan sa inahan, so therefore ianak siya. So dahil siya bagong unod, bagong lawas, apan ang iyang espiritu mao sa kaniadto. Mao nay reincarnation. Ang espiritu tagaan og bagong lawas. Dili na tong bagong lawas kaniadto. Bago na. Mala sa Hebrehanon 11:35, ang mga nangamatay nga mga anak ipabalik ngadto sa mga inahan pinaagi sa pagkabanhaw. Katulad ng mga mga anak sa may tawag nito, espiritu man ibalik na sa inahan. Sa man mosulod sa tiyan sa inahan, espiritu man na buntis siya. So putong abo may sulod. Katog yung espiritu. Ang mga gani nga si Maria gituhuan ang hangtod karon nga ang Espiritu Santo yang gibuntis. Okay, espiritu mao gi mosulod sa tiyan sa inahan o sa matri sa inahan. Espiritu. Mao na pagkaagi sa pagkabanhaw. Mao na mag-isuna no? Mao na nga dili kay ang origin ana ang Hindu, no? Ang Hindu lahir na ang origin gid sa reincarnation kana gyung balang kasulatan nato. Gisulat sa Dios, diyan gyud siya mga propeta, yung mga inspired apostles. Mao na nga ang kasaysayan dito ni Jesucristo nagpamatuod, nagpadayag nga adunay nahitabo nga espiritu gi pagkatao pag-usab, nahimong bata o nidako o nahimong si Juan Bautista. So mao to siya paagi. Kung atong tagaan nagpangalan nga ang espiritu mo balik mo sulod pag-usab sa unod mo enter into flesh. Re means mo mahimo siyang reincarnated means re mo repeat incarnated incarnate karne mo karne sa pag-usab mahimo siyang karne pag-usab nagalaw of flesh unod so mo na reincarnation. So si Elias kitagaan siya unod pagbalik aron matuman nga magauna siya dili pa ipakatawo si Jesus dili pa ang adlaw ni Jesucristo maguna si Elias isud pud og espiritu ra di man makita ng espiritu. So Elias mag-mention makita gid siya. So mao na nga ipakatawo si Elias dito sa taguangkan ni Elizabeth nahimong si Juan Bautista. Mao na ang atong tagaan og ngalan ang pahitabo ang atong i-describe ang ngalan ato ang tawag ato nga si Elias ipakatawo nahimong Juan Bautista ang ngalan ato ang tawag ato nga proseso is pagiha
is reincarnation. Muna siya tawag ato magisunan. Reincarnation. Mula nga adunay reincarnation. Diya gid sa bala ang kasulatan. Dunay panghitabo nga reincarnation diya. Muna nga reincarnation tagaan og unod pagbalik. Ang espiritu tagaan sa unod pagbalik. To enter into flesh again. Espiritu may tagagunod. Katawo man sinahan. So mo na ang balang kasulatan nagpamutuod pinagi ni Panginoon si Kristo nga kung buot sila mutuo kay wala kay ilag ni Elias si Juan nga Bautista mao si Elias nga mag-ani. Di tinuod magisunan ang reincarnation dili siya. Kay sa una di mo kumutuo na reincarnation kay nagtuo na Hinduism naman na Buddhist nga di man ato na kauban sa Christian so di kita mutuo kay nga nga di lang tinuod. Di po tinuod lang reincarnation nga karon wala tay kalibutan sa balang kasulatan. Ano day panghitabo dia nga reincarnation walang gisulat. Walang tagaig ngalan dia nga reincarnation dito. Kaya naman wala kay gingon sa Ginoo kinsa man nagsundong ang Ginoo sa ibabaw kung naabay usa nga makasabot. So muna nga ang Biblia sabtunon dili kay litra por litra. Muna kato nakigibate sa kuha sa una online. Hantod karon di sa mutuo ang reincarnation na galak ka usus kang ngit-ngit. Ang iyang kaaway ana ang Dios. Kay mismo si Kristo pa matuod siya dili mo tuo, amo na giingon nga kawang lamang inyong pagsimba kanako. Ano basta may balag ka nga nagibato ka sa Dios. Kaya naman, nahitabo na sa kaniadto. Ang kaaway ni Kristo, kinsa yung kaaway? Dili Romano. Unsa yung kaaway? Mga saserdote. Si Caiphas, labang saserdote. Mga parisyo, skriba, mo ay kaaway niya dito. Ano na nga, ang kaaway po ni Kristo karon siya yung pag abot kay mabanhaw man siya sa kaulahing mga adlaw. Karon man na, kay 1,000 years kapin naman ta, tapos sa 2 ka adlaw, tapos 1,000 years, kay 1 day 1,000 years. Ang kaaway po na ron, mga kaparian gyapon, mga adunay katungdanan sa pagtuo. Labi na ng Kristyanismo. Mao po na may tabo karon. So, repeat ra ang pagtabo man sunan. Muna, cycle ra ginabuhi, cycle ra. Marag reincarnation, cycle ra po. So padayon ta. Ato naman natubag no, ato nang nahusay. No, spiritually nagsulti ang Ginoo. Pumutana sa kalibutan nganong naibod nga reincarnation, mo na. No, kay tungod di ay kanang reincarnation nga ang unod o ang espiritu tagaan og unod pagbalik to enter into flesh again. Nahitabo day na diya sa balang kasulatan dito sa panahon ni Kristo. Na-perform ka na. Naghatag og pangalan ana, dito na tagaan na pangalan dito sa Hinduism, sa Buddhism, nga reincarnation na. O sa encyclopedia, sa dictionary, mabasa na po na ito diya. Nga doon na reincarnation. Kaya naman, kung dili tinuod ang reincarnation, dili ito na isulat sa dictionary. Dili na isulat sa history, sa encyclopedia, dili na ibutang diya. Wala na ga-exist. Wala na tinuod ang history diya. Sama ng lobat. Kanang lobat, bago na gidawat nga nga pulong sa dictionary kanang lobat bago na gidawat no lobat netizen bago na gidawat ngano man tungod kay nag-exist man kay kanang pa yung lobat ambot pasabot na low battery di shortcut lang sa mga tao kay taas na isulti lobat ko lobat akong cellphone so sige gigamit sa mga tao sige gisulti lobat gisulat sa dictionary so pero kay gisulat sa dictionary kadang low battery, bagong word siya, subot pasabot, nag-exist. Kanang nasulat sa dictionary, nag-exist na, nahitabo na. So kanang reincarnation, kaya nasulat mo sa dictionary, nag-exist na, nahitabo na. Gani atong gipamatod-an nga nahitabo sa walang kasulatan. Sa panahon ni Juan Bautista o Jesu Cristo. Narayan niyo mag-isuna ang pagtuo. Kaya pagtuo naman ang kinahanglan ani. Kay maluwas man kita pinagi sa pagtuo kay ang kamatuoran maghatag na tong kaluwasan, kagawasan. Sunod. Ang pagsusi kang Juan Bautista kung siya ba si Elias. O din na. Ay na may debatidor ani. Mingon dayon nga. Si Juan ba? Niangkon ba nga siya si Elias? Bisan pa watong ibuta nga si Juan Bautista wala niangkon kay wala mo gitong niangkon. Diya paladaan sa pulong ni Kristo kung mutuo ka nga si Kristo, Dios. Ha?
Almighty Creator ang naa sing lawas, hindi na ka mangutana pa dito angkon ba si Juan, dili na. Kung unsay pulong ni Kristo, kamatuoran to. Kapag ingon ni Kristo nga si Juan mo si Elias gid si Juan. Mo gid tinuod. Kaya naman, mato ni Kristo, ako ang dalan. I am the way, the truth, and the life. Isod pud mahimo sang dalan sa kamatuoran niya. Binutbot ang iyang ubang istorya. So mo na diha. Ato yang puntok bahin sa pagsusi nila, nagisusi man si Juan Bautista. Kung siya ba si Elias. Basaw na to sulat ni San Juan. Dili ni si Juan Bautista ang kasulat na Juan nga tinundaan. Musunod ni Kristo. San Juan 1. Kapitulo 1, versikulo sugutan sa 19. Detalye ka na to. 19 ta, taman sa 21. Muna na kasulat. Tapos ay Juan, sa Juan 1:19. Amo ni. Og mao kini ang gipang himatuod ni Juan sa diha nga gipadala kaniya sa mga Hudyo ang mga saserdote og mga Levita gikan sa Jerusalem aron sa pagpangutana kaniya kinsa ka man. Gipadalaan si Juan og gipadalaan sa kuan, gipadala kaniya sa mga Hudyo ang saserdote ug mga Levita gikan sa Jerusalem para pangutana kung kinsa ba si Juan Bautista. Sunod sa 20. Siya mitug-an. Siya wala maglimod. Hinunua mitug-an siya nga nag-ingon, ako dili mao ang Kristo. Tubag niya, dili siya mao ang Kristo. Sunod sa 21. Og sila nangutana kaniya, unsa ka man di ay? Si Elias ka ba? Siya miingon, dili. Siplet ba ang tubag? Wala. Sakto ang tubag ni Juan Bautista. Wala siya na makak kay nagsugo ka namo. Atong basahon, ayan ito tutubagon, ito palikunan o gaglinaw, ato sang basahon sa Juan 1:22-23. Kung sa gisulti dire. Sa Juan 1 22-23. Unya miingon sila kaniya, kinsa ka man lagi? Tug-ani kami aron adunay among ikatubag sa mga nagsugo kanamo. Unsa may imong ikasulti bahin sa imong kaugalingon. Para nagpakiluoy na ning mga gisugo sa Hudyo. Gusto nilang tubag aron sa ika-report. Tubag ni Juan Bautista mo ni. Og siya mingon, ako mao ang tingog nga magasinggit diha sa mga awaaw. Tuliran ninyo ang gianan sa Ginoo, sumala sa gingon ni Isaias nga propeta. Mao ra tubag ni Elias nga ilang i-report dito sa nagsugo kaniya. Naghatag lang si Juan Bautista og clue. Mo tubag ni Juan Bautista. Naghatag siya clue. Bahin siya ang buhat, ngayang buhat nagasinggit siya sa awaaw. Karon dito ta. Sa pagtubag ni Juan Bautista, sa pangutana nga gipangutana si Juan Bautista nga ikaw ba si Elias? Unya mitubag po si Juan Bautista nga dili. Nasayop ba si Juan Bautista? Mahimo ba siyang bakakon? Dili. Nganuman, tungod kay dunay mabasa sa sulat ni San Juan, balikan nato ang Juan 1:33. Dili na to basahon ang ilang tahas. Kaya base sila sa ilang tahas. No? Muna ang script ang walang kasulatan. Okay na kasulat. Tubulikan o basa. Ako gayod wala masayod kaniya apan siya nga nagsugo kanako sa pagpangbautismo sa tubig mingon kanako.
siya nga imong makita nga pagakunsaran o pagapuy-an sa Espiritu, mao kana siya ang magapangbautismo diha sa Espiritu Santo. So mao na nga laktol nga pagkasulti, siya ba'y mapuli sa pagkakristo, dili niya papel. Kaya ang papel, bautismo na sa tubig. Mula pa siya na sa gasubay script, may mo sang kalaban sa Ginoo na. Kung mula pa sa sugo. So dito ro yang sugo. Muna nga ang tubag niya, dili. Dili siya, tubag niya, dili siya si Elias. Kaya dili man niya papel ang pagbunyag. Mismo sa iyang kaulingon, dili niya pwedeng bunyagan. Kaya si Kristo ra ang magbunyag kaniya. Mao na nga sakto ang tubag ni Juan Bautista. Dili gid siya angkon, dili. Kay sa niya pag-angkon nga mismo siya wala man niya ang Espiritu Santo. Ha? Saan po pag-angkon ni Juan Bautista nga siya si Elias, nga siya mismo waman sa kaila siyang Espiritu. Sama po nato ba? O kamo sama ninyo diha. O buhi mo kaya ang Espiritu ay maghatag kinabuhi sa unad, pero wala mo kabalo kung kinsa ng Espiritu ang anas yung lawas. Kung reincarnated ba ang Espiritu ang anas yung lawas o kinsa wa mo kaila. Muna si Juan Bautista sakto yung tubag. Wala sa kaila. Kinsang Espiritu ang naa sa lawas. Kato si Gabriel na manulunda. Diyos naman po ito, no? Ang nakistorya sa papa nga sa Karyas. Kuan po masulti nga, Karyas, kanabit ang pagabuntison sa iyong mama, sa iyong asawa, nga si Juan, si Elias, biya na. Wala man po. Ang isulti dito, Juan naman ang ngalan. Tumawa nga, si Juan Bautista, di kinsa, wapo sa masayod gipon. Kung kinsa siya, kung unsang Espiritu nga nasa lawas. Ang masayod katurog yun si Kristo nga gipuy-an sa Espiritu nga mao ang amahan sa mga Espiritu. Kaya ano man ang Espiritu sa tao, kung mamatay ang lawas sa tao, ang iyang Espiritu mubalik sa Dios. Mao na. Kung ang tao mamatay, ang iyang Espiritu mubalik sa Dios. Ecclesiastes 12:7. Mao na nga kanang amahan, na Dios the Creator, amahan sa mga Espiritu. Ug kanang amahan sa Espiritu kung musulod na sa lawas sa tao, kaya ang lawas sa tao templo man sa Dios, sa Espiritu sa Dios, nan mahibalo na yun kung makaila siya sa mga Espiritu nga naa sa mga lawas sa mga tao. Usar na. Kaya usar man ang Espiritu sa Dios, usar man lawas siyang pilion mo si Kristo, siya ra po na sa katao dito. Nagipuyan sa Espiritu sa Dios nga makabunyag sa Espiritu Santo. Mao na, no? Mao na kamatuoran di mo kigsuunan nga magahatag kanato og kagawasan. Kana kung mutuo mo niini. Wa na may lain kamatuoran karon. Kadas magdasmag mo mga simbahan, balhin na mo mga simbahan. Wa mo gin mo kaplag aning kaalama nga makahusay sa tanang mga pagtulunan sa kalibutan, ha? Makahusay ng reincarnation nga gituhuan sa ubang religion. Makahusay, maka-explain. Na sa tanan pa mga tinago sa Dios, tanan pa mga propesya, tinudlong panahon, adlaw takna sa Ginoo maka-explain. With kalendar sa Ginoo ang gibanhaw karon man tudlo. Manang wa gyud. Ha? Wala gid ni sa uban. Nag-iisa ra gid ni. Dinhi sa nasod ng Pilipinas, nag-iisa ra ang tawo nga nakaplag niini. Ang nagpuyo sa dapitan sa Srain City, ang balaang syudad naglibot og duha ka suba. Nga mao ang bag-ong Mesopotamia. Nga sama sa Mesopotamia, nilibutan sa duha ka suba. Mao na nga kini nga kaalama, nga kaalam dinhi gumikan sa balaang syudad. Pinagi sa mahal magtudlo sa kundiban masukot dito Jayab. Pinagi sa walang kasulatan ug sa diktasyon sa Dios Espiritu Santo nga magbutyag sa tibuok kamatuoran. Ang Espiritu sa kamatuoran kay makapadayag niini tanan. Kining kaalam karon, kining nga pamatud ang gihatag kaninyo gikan kini sa Espiritu Santo nga naa sa lawas sa mahal magtudlo. Mao na nga ikaw ba si Elias ingon siya dili. So, ikaw pangutana. Okay. Ikaw ba ang propeta? Itong balik ang basa, itong balik ko nagbasa. Aron nga, inyong nahuna ba, ma-refresh ba? Makabantay mo ba? Kaya nga bitaw, no? Maingon mo nga, dili mo kanang inyong basihan ang pulong ni Juan Bautista. No, atong sang ipasabot no nga, inyong tuhuan ang pulong ni Juan Bautista, di mo to sa pulong ni Kristo.
anhir mo sa pulong ni Juan Bautista nga pangutana ikaw ba si Elias ni tubag sa dili. Sabot pa sabot di lagi mo mutuo nga si Juan Bautista mo si Elias. Amo man yang tubag. So karon gipangutana man si Juan Bautista. Matod pa din oh. Tanaw na, tumasaw na. Matod pa din so, sa nasulat, tumasaw ang sulatan mo ning gisulat sa Juan 1:21. Ug sila nangutana kaniya. Unsa ka man di ay? Si Elias ka ba? Siya miingon, dili. Ikaw ba ang propeta? Siya mitubag, dili. Tanawa. Ipangutana siya, ikaw ba si Elias? Dili. Ipangutana siya nga ikaw ba ang propeta? Dili pod. Nya karon. Saan may tabuha karon nga si Juan Bautista? Gituhuan man lagi nga propeta sa tibuok kalibutan nga mga Kristiyano. Propeta man gyud si Juan Bautista. Nya anong gituhuan man ninyo na? Kamo mga kaigsuonan diya sa unang pagtuo nga natukod sa RCC. Ano man inyo magituhuan nga si Juan Bautista propeta. Na wa man mo angkon si Juan Bautista nga propeta siya. Anong gituhuan niyo propeta? Nga na ko na kaigsuonan. Adunay pagbalibad nga dili gid siya ingon nga di na gid mao. Doon na pagbalibad tungod kay nagtago pa silang kaugalingon. Dili ba magpadayag paabot sa panahon mo ibot pasabot ya. Paabot sa panahon nga siya bunyagan sa Kristo kay bunyagan siya dito na pigan nga niya ang kunon. Mao na diha. Di pa mo to panahon. Mao na nga moingon ta nga dili si Juan Bautista nitubag nga dili sa Elias to di nagi sa Elias nga karon kay ningon mo siya nga dili mutana sa propeta ka ba sa dili man pud. So nganong gituhuan ninyo karon nga si Juan Bautista propeta? Nya karon di mo mutuo nga si Juan Bautista mao si Elias kay tubag siya nga dili siya sa Elias. Di mo sayop. Hindi mo mutuo nga si Juan Bautista mao si Elias kay mo yang tubag ay pumupugtuo nga si Juan Bautista propeta. Iya mo nang gitubag nga dili sa propeta. Di ka na balistoy na. Ngainungdan na katong simpleng debate nako. Kaya gisa diktasyon ni Master, awa na gintawon na kinmao yang pangutana yang tubag balistoy sa Kristo kay pagpangutana nako kay man gibasihan ng tubag ni Juan nga di siya si Elias. Pagpangutana po nga propeta ka ba yung tubag po si Juan Bautista nga di propeta. Pangutana karon propeta ba ninyo si Juan Bautista kay propeta man balistoy dito. Ngana na siya so no? Adunay pagtago basan gulingon. Adunay pagbalibad nga nagtago sa gulingon kay nagpaabot og panahon. Mo na diha ang panahon si Kristo nga mo'y mo declare. Ana na siya. So, tinaw kay magsuna no? Sumaw na nga atong basahon nga propeta bagid si Juan Bautista. Naman tayo basa. Lucas 1:76. Kaning Lucas 1 kay saya ni Zacarias nga buntis ang asawa tatawag og Juan. Kay saya ni siya. Ug sa unahan ni sa 76 na dinhi. Mabasa na to. Ang bata nga yang ianak siyang asawa. Unlay siya mahimong senaryo. Masahon. Matuod nga propeta gid si Juan Bautista. O ikaw bata, pagatawgon nga propeta sa labing halangdon. Kay ikaw mauman ang magauna sa Ginoo aron sa pag-andam sa iyang mga dalan. Sa ingon diri, bata pagatawgon nga propeta sa labing halangdon. Propeta si Juan Bautista. Kay istorya ani bahay man Juan Bautista, gianak siya sa iyang ina si Elizabeth, ang papa sa Zacarias kaning Lucas 1. Basawang na diya. Siya ang bata gi pasabot dinhi nga pagatawgon propeta sa labing halangdon. Mabito ningon si Kristo nga sa gianak sa inahan way makalabaw ni Juan Bautista. Gawas lamang sa ang Kristo nga mo'y pinaka yamot sa harian, mo'y labaw kaniya. Pero sa tanan, di gid makalabaw ni Juan Bautista. Ang propeta ang mga propesiya, mapropeta nagalungtad hangtod kang Juan. Amo na nga si Juan Bautista tapusang propeta diya. Panahon ni Kristo. Muna ay kamatuuran. O ang duga natong basahon sa Lucas 1:17 atong atrasan. Sa
Lucas 1:17, hapit ni Muhammad. Last verse ni basa na to. Isulti din Og siya magauna kaniya diha sa espiritu ug sa gahom ni Elias. So daw, siya magauna kaniya. Kanang siya, si Juan Bautista ni. Si Juan Bautista daw, o si Juan Bautista, magauna kaniya, kaysa maning kaniya, si Jesus. Magauna kaniya diha sa espiritu og sa gahom ni Elias. So kato si Juan Bautista nga mao tong siya, magauna siya ni Jesucristo sa espiritu og sa gahom ni Elias. Kaya una mang natawo si Juan Bautista kaysa ni Jesus. Kaya pag adto ni Maria dito, kang Elizabeth, ngayang paryente, 6 months naman ang tiya ni Elizabeth. Unong kabulan naman si Juan Bautista. So una gyud anak si Juan Bautista. Nagauna siya sa espiritu ni Elias o sa gahom ni Elias. Mao na. Aron sa pagpabalik sa mga kasing-kasing, sa mga amahan ngadto sa mga anak, o mga masupilon ngadto sa kaalam sa mga matarong, aron sa pagtagana alang sa Ginoo sa usa ka katawhan nga nanda Juan nga Bautista. O si Juan Bautista wala pod moangkon. Ngano migsuon, di man ka pwede magangkon-angkon. Labi na pa kaila, kay ngano man sumala sa vitamin sumala sa gisulat ni San Lucas sa Lucas 7:18 Juan to sa Juan. Sulat ni San Juan 7:18 mao kani ang nakasulat. Hindi gini basta-basta ka lang mag-angkon-angkon ka. Kaya na gisulat sa palang sulatan nga di na maayo. Sabi na diligikan sa Dios kay ano man resulti. Bisan kinsa nga magasulti sa kinaugalingon niyang pagbulutan, pasabot gabut-buot ra kag imong kaugalingon, bunyag kas imong kaugalingon nga dili diktado sa Ginoo, imo nang una-una. Resulti, bisan kinsa nga magasulti sa kinaugalingon niyang pagbulutan, nagapangita sa iyang kaugalingong kadungganan. Na kanang si Juan Bautista ni angkon siya nga siya si Elias, pangutana nan yaran kaugalingon to nga pagbulutan. Ngita sa kaugalingon niya basikat siya, mo na isulta rin ato, angkon siya. Sa mangkon. Ano man sulat man. Bisan kinsa magasulti sa kinaugalingon niyang pagbulutan, nabut-buot ra nagapangita sa iyang kaugalingong kadungganan. So yun mo imo na dili gikan sa Dios. Resulta na buhat ang imo dili tinuod. Bakak. Padulong na siya sa kalaglagan. Silutanan sa Ginoo nang bakak. Ang uban ang uban. Ang resulta di kalahutay. Kay dili man gikan sa Dios nga pulong o dili Dios mao'y nagsulti. So mo na makisuon ano? Tindaw tataw ang atong pamatuod nga ang reincarnation mao ang pagbalik sa espiritu ngadto sa bakan sa inahan ug ipakatawo sa bagong unod nga bagong lawas sama ni Elias nga gitawag sa Dios aron magauna sa dalan ni Kristo o anak siya ni Elizabeth nga ang repeat karne ihimuon siya usbon siya ug usab mabalik siya pagka unod munang reincarnate. Munay reincarnation. No? Ang espiritu nibalik sa Dios himuon siya tao pagbalik. Munay tagaan sa unod pagbalik munang repeat. Tagaan og unod pagbalik yang espiritu munang reincarnation. Si Elias paghuwa sa kalibutan gitawag sa si Juan nga Bautista. Kisay nakabunyag, kisay nakabalo nga si Juan Bautista mo si Elias, mao si Panginoong Jesucristo. Kay siya lamang ang makaila sa matag espiritu nga naa sa mga tao. Kaya naman, ang espiritu ni Jesucristo, mao man ang Espiritu Santo nga God the Father nga amahan sa mga espiritu. Puro makaila yun. Kaya amahan man sa mga espiritu. No? So, po, amahan sa mga espiritu, hindi kaila sa mga espiritu sa mga tao. Mao na. Muna nga, ang mga serdotes kanato, ang mga eskriba, wala makaila. Nga, ngilang giingon nga magauna si Elias, ahya pa ang adlaw ni Jesucristo, ahya pa mabot ang Kristo, magauna si Elias, wa sila kalibutan.
kay di man sila makaila sa mga espiritu. Kay si Jesus naman ang nakaila sa espiritu. Nga si Elias di ay nag-una na daan niya. Nga mo dito si Juan nga Bautista. Nag-unang sangyaw sa Jerusalem. Unang ipanganak kaysa kaniya. No? Apan si Jesus ang labaw kaysa ni Juan. Kaysa Diyos man. Nasa lawas ni Kristo, mao man ang God the Father, amahan sa mga espiritu. Muna magkisunan, taas yung itong pagtungotoon, no? Kaya tungkol kay kinahalan natin yung ihatag ng detalye. Aron nga, doon mga pangutanas yung nahuna, matubag. O natagaan mo sa kumplito nga husay. Doon na may kulang nga husay ni ini, asunod nga higayon na po. Mauna nga, pinagis ka alang sa mga tudlo, sa Kumdiban Master Pope dito Giyabo, kaya ko kaninyo, nga nang salamat sa iyong pagtanaw, sa pagkamati, o sa sunod nga higayon. Balik kita. Sa matag semana, nakalive tag nga sa kas once a week ta maka-live o atong i-post sa YouTube para madili ma-erase kay dili sa Facebook after 30 days ma-erase naman. So muna nga natay paid channel sa YouTube, no, sa YouTube channel ang Kingdom of Praise Gate 1 Just Where Precious Stone. Ako na i-share sa Facebook. Muna salamat sa inyong pagtalingog. Ug nahinawat ako sa mga gayon, mga padayon kita sa pagtukis, pagtuon, sa kalang sa mahal mo tudlo, aron kita makaambit sa kamatuoran, kaya ang kamatuoran, maghahatag manato o kagawasan o kaluwasan. Daghang salamat mag-isunan and God bless us all.